O di ara, mga katiil, sa basta Sabado sa hapon, mga katiil, na may mga buluhaton, mga katiil, sa mga kalalakinan, mga katiil, magtigom na pud mi dito sa ila sa among ay balay sa among igsuon, mga katiil. O padulong na mi ana sa balay sa among igsuon, mga katiil. Sakay mi payong ana, mga katiil. O basta mga tay mga buluhaton sa Ginoo, mga katiil. Apil sa mga katiil. Ug di ara nanganaog nami, mga katiil. Oh. Mga katil, napamedya, mga katil, sa highway, mga katil, kay subayon pa namo ang balay sa among igsoon, mga katil, ug naa ba sila dito, mga katil. So kana, mga katil, ang ato ang tig video na, mga katil, gisugo na sa pag-adto silang balay, mga katil, ug naa ba sila dito, mga katil. Oh, gitudlo pa ni katil, oh, nga mao na ang agianan o padulong sa balay sa among igsuon, mga katil. Ug tuan na si ato ang tig video, mga katil. Yan ang gisubay. Abi kanindot ra ba sa agianan, mga katil. Okay kayo. Oh. Nindot kang agianan, mga katil. Lapo kaayo. Ug ning tabok pa na siya sa sapa, mga katil, ug nangutana sa silingan, mga katil, ug naaba ang tagtungod sa balay sa among igsoon ug naaba sila diya, mga katil. So ning balik na nga amo ang video, mga katil, kay wala daw diha, mga katil. So mga katil, bantog wala daw sila dito silang balay, mga katil, kay naa day sila diri silang boarding house, mga katil. So amo maong nami diha, mga katil, adto mi diha sila ang boarding house sa ilang gitarbuan ug nami diha karon nagserbisyo. Alam mi diri, mga katil. Trabaho na. Malusot, makalusot. Saan? Taan, eh. Mga ni, ako'y ano dire, kaya may mga awat, baka sulod. Mana yung gitarist, oh? Mana yung gitarist? Bago na mo nang recruit gitarist. Bade. Mana akong pinakagwapong igsoon? Ay, kinadawa. Salamat eh. Oh, og mosulod na mi diri sa amang balay sa among igsoon. Wala eh, gihilantaan ko. Mana yung tag-iya sa balay nato, mga kaigsunan, mga katil. Oh. Na vlogger man na. Sana man day, kumpiyansa ka. Sa Oh, vlogger na. ang tindahan eh. Ano yung tinip eh? Balay. Kapatid tato, kaya sabi ta ng Ginoo. Sa kinabuhi ko, wala gayo'y makalaba sa mga pagpangga mo. Ang tanang gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluy mapasayloon ka, bagay sa makanimo. Matinud-anon ka sa kinabuhi ko. Wala gayoy makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon ug mapasayloon ka, walay sama kanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo lalim pa sa kadagatan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Kaya gugma mo kanako, O Diyos, kulungan. Kaya gugma mo Kanako, O Diyos, kahibulungan. Hallelujah, Lord God. Blessed be your name, Lord. Hallelujah. Kabayo, agayag kang payag, agayag kang pasalamat. Lord, imo atong panalangin. Imo na kita, Lord, ang matang sa namo nga kasing-kasing. Wala gyud may laing tinguha, Lord, kundi matabangan namo ang among pamilya, matabangan mo ang asawa, ang among mga anak, nga mahimo silang maduol diha sa imong sigilan, Ginoo. Lord, ako mga pag-ampo lang, Ginoo, nga tabangan nimo kami kanunay, na kami nga mga papa, Lord, usahay grabe ang kahago, grabe kakapoy, Ginoo, apan liguna kami kanunay, Lord. May dumdumi kanunay kami, Ginoo, nga duna kami papel sa among panimalay. Duna kami obligasyon sa namo nga pamilya, Ginoo. Ganiinon ang matag panimalay namo, Lord, amo ko silang padala sa simbahan. Amo ko silang padala sa imong tiilan. Amo ko silang padala, Lord, alang sa pag-alagad na kanimo. Kanibalo kami, Lord, ako ng pamilya, nagalagad kanimo. Ang pamilya nga ikaw mo'y sentro, Ginoo, sa among sa kinabuhi sa pamilya. Mahimong malipayon ang tibuok pamilya kung ikaw magapuyo, Ginoo. Salamat, Lord. Silyuhi ang matag usa, Ginoo, nga mga commitment na mga takdaan. Ganiin makalahutay kami taliwala sa daghang hangin sa mga kinabuhi. Salamat sa Lord, sa Pablo Chris family, manibado dyan, Lord, sa Gladys, sa tibok lang panimalay, Ginoo, salamat, Lord. Napadayon ang imong pabor ug pagkamaayo ngadto kanila, Ginoo. Salamat silang kinabuhi nga naganawat ini nga pagkatigom sa mga kalakitan, Ginoo. Ug labaw sa talon, ikaw ang Dios mo'y nahimaya sa bato sa damo nga kinabuhi ning mga takdaan. Dalag ka sa katapusan ang tanan kay bayaan kadungganan ug mapagpasalamat diya lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. At tanan ingon. Amen. Salamat, Ginoo kining tanan, Lord, ako salit sa labasan lamang kanimo. Kun anak kapagal mo ro. Amen. Kita mo. Kita. Oh. Tos. Tuning Balag, balag. Ubo tayo. Anong tagpo ko? Salamat niya. Mga oy kwan. Mga kaibigan. Pre, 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 pre. Uli na boy. Wala may lang baso.